So igala og mga igsoon niini nga ka buntagon sugo sa may pamatasan tuguti ko padayon sa pag-ingon may buntag kaniung tanan, may buntag usab sa ato nga mga tigpaminawan diha sa Libuna. Ay, excuse. O ging usab diha sa gitawag siya uga Libuna poblasyon, no? Sa mga Kristohanon diha nga dapit sa Libuna poblasyon. Nga gihandol ni Pastor Russell Tabiki, mayong buntag kaniyong tanan mga kaigsunan diha sa Ginoo, dalay gyud Ginoo walay katapusan, no? Good morning, good morning. Good morning sab sa ato nga kanhi gobernador Alex Kalingasan. Uban usab sa kapikas kinabuhi Ma'am Ilya og sa ilang bunga sa pagminahalay. Good morning kanyong tanan. Og ingon mo sa bigala og mga igsoon kang Mayor Totom Kalingasan uban kang Doktora Kalingasan. Good morning kanyong tanan uban sa ilang mga kabataan. So igala og mga igsoon, good morning usab sa tanan nga nagapamati. Tanan sakop sa Libuna mayong buntag, may buntag ganun tanan bisan wa ka mo na kung nanganli basta namati karon may buntag ganin yun ng mga igsoon. May buntag usab diha sa Cruising Libuna. Tanan nga nagapamati diha, good morning kanyong tanan, labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church nga gihandol ni Pastor Rosindo Mata. Mayong buntag mga higala og mga igsoon. Salamat as Ginoo og dalay gyud ginang Ginoo sa walay katapusan, no? So igsoon niini nga kabuntagon padayon kita sa pangayong pagkatahunan. May buntag diha sa taga Santa Fe, no? Outreach sa Cruising Libuna Fundamental Baptist Church diha sa Santa Fe Fundamental Baptist Church sa tanan nga mga Kristohano diha mayong buntag kaninyong tanan og Happy Father's Day sa tanan nga mga papa nga nagapamati karon. Good morning usab sa tanan nga pamati diha sa Agusan Canyon og ingom usab sa Philips. Good morning kaninyong tanan, no? Labi ngayon sa mga Kristohanon des Philips Fundamental Baptist Church. Uban sa yung alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan nakikuban kaninyo. Pastor John Amor, good morning kaninyong tanan. Once again, Pastor John, good morning, no? Uban kang mambing o gingumsab sa inyong bunga sa pagminhalay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga labi na gid kang Sister Nani Subibi nga kanunay nga nagapamati sa pulong si Ginoo higala og mga igsoon. Good morning usab kang diha sa Damilag, tanan namatis Damilag. Good morning kaninyong tanan, labi na gid sa mga Kristohano diha sa Damilag Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan, no? Uban sa alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan kay uban kaninyo. Pastor Robert Anthony Oculares. Uban sa kapikas kinabuhi ngumsab sila bungas pagminahalay. O ngumsab Pastor Dons, Ma'am Lani. O ngumsab silang bungas sa pagminahalay. Good morning kaninyong tanan. Mga Kristohanon, good morning. Good morning usab kang Sister Hasmin Arunia. Sa mga Arunias family, good morning kaninyong tanan. O sa mga Butins family, o ngumsab Asinieros family nga kanunay nga nagapamati sa pulong si Ginoo nga kita ang gigamit sa Ginoo. Good morning kaniyong tanan. Mga taga Milago asad na kong mangali nga naminaw karon, good morning kaniyong tanan. Good morning dito, salamat kayo. Uga nalipay kay ko nga naa ka karon Brad Dingkoy unahon niya may buntag pastor. Likewise may buntag sa og Happy Father's Day Brad Dingkoy. Oga dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning kanimo diha Brad Dingkoy og ingong usab sa imo ang kapikas kinabuhi ug usab sa inyong bungas pagminalay diha. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab mga igala kumigson
Padayon kita sa pagpangatahuran gihapon diya sa alay. Tanan naman sa alay, good morning kanyang tanan. Labi rin sa mga Kristohanon nga gihandol ni Pastor Rudy Suico ug Ma'am Ima. Good morning kanyang tanan mga igala ug mga igsoon. Good morning usab sa taga Mambatangan. Tanan naman sa Mambatangan, good morning kanyang tanan. Labi rin sa mga Kristohanon diya sa Mambatangan Fundamental Baptist Church nga og usab. Good morning kanyang tanan, salamat sa inyong kalipay o kadasig magkapanakod, no? Kaya kami kagapon, salamat yun sa inyong mga matamis nga pahiyom o gawas sa matamis nga pahiyom pa kapinan pagyod sa naglatab-latab nga sabaw sa gitawag sa Bisayang manok, no? O wa gyud maurot. Nakunahuna kog balon, nakalimot ko nga mangayo ko. Ito joke. Good morning mga Kristohanon diya sa Mambatangan Fundamental Baptist Church. Salamat gyud sa inyong pagatiman sa mua. O gingumusab sa atong enjoyment sa pagpangalagad sa Ginoo kauban ninyo diya, no? Dalay gyud Ginoo uban sa inyong alagad sa Ginoo barsigon malipayan kay uban kaninyo. Pastor Maki Lindaban, good morning kanyo tanan diya Pastor Maki, no? So salamat sa Ginoo uban sa iyang kapikas kinaway. Good morning, ma'am, no? Good morning usab sa mga Abatons family diya nga dapit, no? O kang Brad Joscuro Herrera o uban pang mga Kristohanon diya din na ginagumit sa isa. Good morning! Good morning usab sa taga Balubal. Tanan na matos Balubal, good morning kaninyong tanan, no? Sa mga ito yung apelido, nalimot ko, no? Basta kay good morning sa mga Kristohanon diya sa Balubal Fundamental Baptist Church, uban sa alagad si Ginoo diya Pastor Asmundo Agsito. Ma'am Esther, good morning kanyong tanan diya Pastor. Ma'am, good morning. Good morning dito sa mga Gutierrez family. Ila Jan Gutierrez uban sa kapikas kinabuhi usab silang bungas pagminalay. Good morning usab ila ni Pretzer sa Piliena. Uban usab kang Ma'am Ning ug usab silang bungas pagminalay ug kang Pretzer Jerome Sidinio. Uban usab kang Sister Lalay. Good morning kaninyong tanan, no? Sa mga Pulutans family, ina ni Brada, nalimot ko siya ngalan, no? Good morning kaninyong tanan. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Good morning usab sa taga Higala Kumigson sa Lunukan, tanan naman sa Lunukan. Good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga Kristohanon diya sa Lunukan Blessed of Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Uban sa inyong alagad sino niya madasigon malipayan kik uban kanyo Pastor Vinci Declaro, Ma'am Etsi Declaro, igingom sa Pastor Ronnie Pinuhon uban sa kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Good morning sa mga Dignos family diha nga dapit o uban pa, no? Di na ito may isa pero daghan kay mga Kristohanon diya nga nagapaminaw karato karon. Good morning usab sa mga taga San Miguel. Tanan na mati sa San Miguel. Good morning kaninyong tanan. O salamat sad sa gitawag siya o igala kumigson enjoyment sa pagkukabildo sa pulong sa Ginoo diya ila ni Brother Louis, no? Uban sa siyang kapikas kinabuhi Ma'am Denden Galinsugas dalaga pa nagikuha na ni Brad Louis ang apelyado. O good morning usab sa kang Sister Minerva Galinsuga uban sa iyang mga kabataan. Good morning kanyong tanan. Salamat sa atong enjoyment sister sa pag hiskot-hiskot sa pulong sa Dios. Lipay kay ko tungod kay napil nako usab ang imong kalipay o nalipay gud kay mi ni Ma'am Ellen, no? Diya sa atong panaghisgot sa pulong sa Ginoo. So good morning sa akong kauban sa Brothers Club Incorporated, the strong brotherhood through the Word of God. Sa the only Christian radio station in Northern Mindanao, the X9 BMW nga sa gitawag siya uga igalang mingson amateur code DX9 Bravo Mike Whiskey nga sa ato pa DX9
Bible Minister Worshipper, the only Christian radio station in Northern Mindanao. Good morning, Brad Ato Anggana, Brad Jeffrey Anggana sa iyang Facebook account. Dayon sa iya dayong Kulsa, Biblical Kulsayan, Brother Ato, ubansab sa Biblical Kulsayan sa iyang kapikas kinabuhi, Sister Ila. Ingon niya, God morning, good morning, Brad Kanaan, kay Kanaan man ang akong kulsain sa Biblical Kulsain diya sa Brothers Club Incorporated, ang Bible Club, no? Salamat sa Ginoo, dalaygon kini Ginoo sa walay katapusan. Good morning kaninyong tanan, higala og mga igsoon, no? Good morning usab dinhi padayon ta ni San Miguel, kay wala ba nato mag-greeting sa tong miyagi nga kanunay nga nagapamati. Good morning kag Kagawad Pingol, no? Uban siyang family circle, good morning usab kang Kagawad Namok. Uban siya kapikas sa kinabuhi, ingom sab siyang mangginikanan Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning kanyong tanan. Uban kang Sister Marisa ng iyang anak nga namok sa dalaga pa ug nakuha sa daigdigan, no? Good morning kanyong tanan, higala og mga igsoon. Good morning usab sa atong mga kauban diha sa Living Hope Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan. Og ang nagdala sa bukpirsa si Ma'am Ellen. Good morning, Ma'am Ellen. Siya ang dalas na bukpirsa sa Living Hope Fundamental Baptist Church, Pisito San Miguel, Manolo Portets, Bukidnon. Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dito sa Taguluan. Good morning, Living Hope family. Good morning sa mga Balilis family, Lebra Roger Balilis, Sister Inday Balili. Good morning kanyong tanan. Good morning usab sa mga Kabangs family. Good morning kanyong tanan. Good morning kang brother Dundon Losero, uban kang Sister Risa Losero. Good morning kanyong tanan, no? Good morning usab sa ila mga daigdigan sa family, lananay kaning daigdigan, uban siya mga kabataan kang Sister Joy, uban usab kang Brad Julius, nga kapikas kinubing usab silang bungas pong minalay nga si Julie ug si si Julie, no? Bugtong nilang anak. Good morning usab nila ni Ma'am Gina, uban siya kapikas kinabuhi, Brad Archie, ingum usab silang bungas pong minalay nga si Iji ug si Aliyah. Good morning kanyong tanan. Good morning usab sa atong mga kaigsunag kiglaan, no? Sa mga ilan ni Marie Juan, no? Uban kang pare Juni. Good morning, no? O good morning usab kang Sister Grace, uban usab kang Brad Jerry, ingum usab silang bungas pong minalay nga si Kian ug si Maymay, no? Good morning usab ilan ni Sister Me, uban kang Brad Jerry ug kang Bonbon. Good morning kanyong tanan, higala og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Good morning usab sa mga taga-Diklom, tanan na mati sa taga-Diklom. Good morning kanyong tanan, labi na sa mga Kristohanon diya sa Diklom Diadem Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan, uban sa alagad si Ginoo diya. Marasigon malipayan uban kanyo Pastor Litanyo, Ma'am Miriam. Good morning kanyong tanan. Good morning sa ilan ni Brad Rene Britos, uban kang Ma'am o gingumsab sa ilang bungas pagminanay. Good morning kanyong tanan diha, Brad Rene. Good morning usab sa mga taga Manolo Portets Poblasyon. Good morning kanyong tanan. Tanan sakop sa Manolo Portets. Good morning kanyong tanan. Tanan nga nagapamati, labi na sa mga Kristohanon diha sa Rose of Sharon Fundamental Baptist Church. Good morning kanyong tanan. Uban sa alagad siguro diha, marasigon malapin ko uban kaninyo Pastor Mike Unahon, Ma'am Susie, o sa ilang co-workers, Pastor Art, o yung sa Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining, o yung sa silang bungas puminalay nga si Jumjum o si Daphne. Good morning kanyong tanan. Good morning detood kang Pastor Marlo Pinalas, uban kang Ma'am Ann, o yung sa uban sa silang bungas puminalay, o sa tanan nga mga Kristohanon ngayang gihandol diha sa Siloo. Kundi ko masayop, sityo Bayawak or Bayawa, no? Muna ga mga Kristohanon nga wala pa natulibagbag ang utok nga nagtuong nagdawat kang Kristo Jesus diha sa Siloo. Good morning kaninyong tanan, no?
nga gihandol ni Pastor Marlo Pinalas. Good morning kaninyong tanan ni Gala ug mga igsoon. Salamat sa mga pagpasalamat, salamat sa mga taga Gigala Kumigsoon, taga Mambatangan sa inyong pag atiman sa amuan, no? Akong gibalik ang pagpasalamat diha kaninyo. Diha sa Ginoo. O ga dalaygon kini Ginoo walay katapusan. Higala og mga igsoon, no? So higala og mga igsoon, ani na kita sa tuon sa pulong sa Dios, niini nga gitawag siya sayo nga kabuntagon nga diin atong dugukan sa atong nga pamalandong sa pulong sa Dios. Higala kumigsoon, James chapter 4 verse 4 in Lukso denta sa 8. Aron dili taas kay nga ato nga basa, no? James chapter 4 verse 4 up to 8. No? Ingon sa pulong sa Dios, ye adulterer and adulteresses, know ye not that the principle of the world is enmity with God? Whosoever therefore will be a prince of the world is the enemy of God. Okay, sa 8 atong basahon. Drew nigh to God, and He will drew nigh into you. So bisag ka na lang atong dugukan sa atong mga pagpamalandong karon. Igsoon salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo sa walay katapusan, magampo sa ta. Dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit. Salamat kay Ginoo sa kagayunan nga diin sa makausap pa, makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita kining ubos nimong ulipons pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang plasahe nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Kay wala gyud ako'y kaalam. Apan ikaw man ang tinubdan sa kaalam, mahimo nimo tanan Ginoo. Salamat kami sa tanan nga nagapamati, tagay kami kaalam, aron masabtan na masabungsan imong pulong ug magtulad kini kanamo, nga more kaming magmalipayon, magbrasigon sa pagpangalaga ni Ginoo. Samtang nagakalipay sa pagpangalagad ug nagapaabot sa imong pagbalik. Ginoo, ikaw magpanalangin sa tanan nga nagapamati. Ug bisan man Ginoo kun ugaling adunay nagapamati karon nagantos problema suliran sa kinabuhi, ikaw magatangtang niya na Ginoo. Kun ugaling adunay nagapamati usab nagantos balatian, ikaw magahikap sa magamhanan kamot sayad silang lawas sa adunay balatian, palihog ayuha pinay singgahon pinay tabang. Ug sa amo pagpadayon karon, padayon ikaw panalangin sa imong pulong nga mulanog karon, aron dili mong sayang mobalik sa imong presensya. Ginatugyan ug giampo ug gihangyo ug pasalamatan ng tanan. Diya lamang kanimo Ginoo, piglamas Kristo nga amo maluluwas. Amen. Higala og mga igsoon, otron ko may buntag ka natong tanan ug happy Father's Day. Ang ato de punto nga paibalo nga ang atong General NGT Fellowship dito kani pagahimua sa Hasaan, Misamis Oriental ilan Pastor Jung Huber. Karon na gyud ni pagahimua sa July, kundi ko masayop 27, no? Ug last na nga Sabado sa July. Mag-abot na dito mga Kristohanon. Okay, so igala og mga igsoon, padayon kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ngayon pa, igala ko mga igsoon, nga drew nigh to God, and He will draw nigh into you. Dumuol kamo ngadto sa Dios, ug siya moduol kanimo. Munang ingon sa kanta ba, kuni kay lalapitan kanya
ang makasama ng Diyos ay tunay. Higala og mga igsoon, nga matod pa sa pinasaya nga pagka-translate sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 4, ingon ang pulong sa Ginoong mga maluibon, wala pa kong masayod nga ang pakighigala higalaay sa kalibutan, maoy pakig-away batok sa Dios. Busa si bisan kinsa nga buot makighigala sa kalibutan, nagahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Muna sa gitawag sa James chapter Higala Komisyon chapter 4 verse 4. Dahil sa it, nga kung kita muduol diha sa Ginoo, sumala sa atong ginabasa kaganina, siya sad muduol ka nato. Duol ka mo sa Dios, og siya magaduol ka ninyo. No? Higala og mga igsoon sa iyon ko na, atong milabay, nga diin atong gisgutan, don't give please the devil. Ato nang gitanaw. O nga naman kay atong sa intro atong kaaway, our adversary is mao ang yawa. Busa, attack the devil in acknowledge. Higala ko megson nga siya gyud ang kaaway. So we must discern the will of the devil. Muna itong gitanaw atong niyagi. Ang iyagi kabubuton pagupa ragyot sa kinabuhi sa tao. Muna mga igsoon. Unya atong gitanaw is higala komisyon atong kuhaan o pagtulunan nga bisa ng atong unang ginikanan, iyang giguba ang kalipay. Iyang gipatay ang relasyon. Ang kalipay nga dili ng taon sila unta maghago o ang relasyon sa tao ug sa Dios. Mao kana ikala og mga igsoon. Ato pong gitanaw, we must discern the will of the devil. Kay delikado gyud ang iyang kabubuton, mao gyud pagpaguba sa kinabuhi sa tao. Unya ato sa gitanaw, we must discern the wiles of the devil. Sa iyang mga lipat-lipat, mga malimbungong kaugdahan. And we must discern, dili lang kay the will of the devil. We must discern the wiles of the devil, kundi we must discern the work of the devil. So atong gitanaw nga unsa dayang work? Ang iyang work mao ni to distort the word of God. Disturbing the word of God. Muna atong gitanaw gyapon ang atong unang gidikanan, ngayang gitagaan og mga pagduha-duha sa pulong sa Dios. Satan question. Nag-ingon ba diya ang Ginoo? Kung kana nga mga gitawag siya mga istansa sa pag-istorya, nagbutang ka nagpagduha-duha. Dili oy, hinoon, dili ka mong matay, hinoon, mabuhi ka mo. Bakakon mo gud siya. Unya, igala kamigson, makaila pa ka mo sa mayog dautan. Muna ang iyang pagdisturbo sa pulong sa Ginoo. Deceiving the weak. Iyang limbungan, iyang walaon ang mga luya sa pagpangalagad, bisan ang ligon sa pagpangalagad. E doon ay panahon nga muhugka. O dili magbantay, sayunan ka nga daghan kay pagtulunan na nungha. Namiya na sila kaniadto nga pagtulunan nga mahimo kang anak sa Dios. Niya pagkaroon ning tunga nga ang makaluwas daw dili ang cross. Kung dili ang kamatayon ni Kristo Jesus, ang uban sa di sad maka dawat sa kamatayon ni Kristo Jesus kay ang dugo gyud ni Kristo Jesus.
Nangatulibag-bag ng utok ilang ipagbulag nga package deal man na. Unya adili kadtog yung pag-adto sa ilalom sa lugnanan ni Kristo Jesus. Higala ko migsoon kanang tanan mapuslanon ka na ug wala ka na gipagbulag. Mao nang tinuod nga maayong balita. Ug niya pa, ang tinuod nga maayong balita, si Kristo namatay dito sa cross, nagpaula sa iyang dugo, gilubong og nabanhaw. Kaya wala tayo kapuslanan ng iyang kamatayon kung wala siya mabanhaw. Para pagluwas ka na to. So bantay kita ng mga katudluanan, munang trabaho sa yawa, disturbing the word of God, deceiving the weak, and dili lang kay kana lang higala kamigsoon, discouraging to the workers of God. Daga na karon ng mga Kristohan, mga alagad sa Ginoo nga nagaka-discourage na. Subusa, manag-ingon ang pulong sa Dios nga wala pa kamo masayod nga ang pagpakihigala usab sa kalibutan, pakigbatok, pakig-away batok sa Dios. No? Dumuol ka mo sa Dios. Og siya mo duol kaninyo. Og mo na igala kumigsoon nga diin ang atong pamalandungan karon, make ourselves closer to God. Wow, nindot ba? Muna nga ingon sa atong ginahisgutan natong una atong pagingkikanta, ayaw tagai og higayon ang yawa. Nga naman ingon sa kanta, kapait o kapakyasan lang. Bisan kaning kalibutan, kaya mao kaning gagamiton sa yawa. Kinsa may atong tagaan? Ang tagaan atong higayon, mao ang Dios. Kasi ang nasayod sa gihandom sa atong kalan. Hatagig higayon, Jesus karon nga mo dumala sa kinabuhi mo. Good morning detod kang Sister Mares diha sa Kuwait. Amayong tunga-tungang gabi diha. Dayon igala gumigson maayong buntag dire sa atong nasod sa Pilipinas, Sister Mares. Salamat sa Ginoo, gadalay gyud Ginoo sa walay katapusan. No? O good morning usab sa mga Iran store. Taga Iran store diha sa Ganghaan si Hayon. Taguluan, Misamis Oriental. No, kanunay sila nga nagapamati. Salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo sa walay katapusan. Higala og mingson, once again, good morning kang Preacher Ray Sabilina. Okay? Preacher, good morning. Higson sa kahangina na mati karon, so make our self closer to God. Ug dili ta magpadala nga usahay gagamiton sa kaaway kining kalibutan. Kay gani ang atong manunubos iyang gingon, muluhod kag musimba kanako, ihatag ko kanimong gingharian. Muna gingharian sa kalibutan. Baga kaisip naong mayroon pa sikte siya tag iya. Kini ba ang mga lifestyle sa kalibutan? O ang ingon sa pulong sa Dios nga atong ginabasa, wala ka po masayod nga ang pagkikigalaay sa kalibutan. Naghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Og busa sa 8, dumuol kamo sa Dios. James chapter 4 verse 4 and 8. Dumuol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Draw nigh into God and He will draw nigh to you. Kung ika'y lalapitan kanya, ang makasama ng Diyos ay tunay. Igala og mga igsoon,
Sa intro, we need to desire nga more tayong maging malapit sa ating Panginoon. Kung duol naman kita sa Ginoo, magpaduol pag kita sa Ginoo. Kung sa gineksanay pa, walay hangin nga makalusot, aron dili makasingit si Satanas, nga di na to siya matagaag higayon. Kang iyang higayon, niining kalibutana, labi na karon kay hapit na magbalik ang Dios, disturbing the Word of God. Dito sa Davao de Oro, usa sa alagad sa Ginoo dito nga nagbarog nga lig-on, nagpaampog yun. Kay naukay na usab sila dito. Sa mga katudluanan nga tulibagbag, igala og mga igsoon, no? Igsoon, may man ang mag-apil og seminar, pero hinaot unta nga maka-stand ka. Kay basen ko nang gitudluan na po na siya sayop. Igsoon, mayo gyud nga mo barog kita nga lig-on diha sa Ginoo. Nga matud pa sa pulong sa Ginoo mga igsoon, magbalig-on kamo dili matarog sa kanunay magmadagayaon sa buluton sa Dios, kaysa nasayran ninyo ang inyong mga paghago diha sa Ginoo, dili gayud maghawa. So daghan kay nagampuan to internasyonal. Naay tagagawa tuas gawas nasod og dinisad sa sulod sa Pilipinas. Nabalakayin ko, importante pasor nga wala ka nadala. Ha? So igsoon, ano mga tulibagbag ang katudluanan kay mo na trabaho karon ni Satanas to disturbing the Word of God. Tagaan kaniya pang duha-duha. Busa igsoon, ilang gipaglain ka na nga na usar man tana. Igsoon, we need to desire nga more tayong malapit sa ating Panginoon. Gikinahanglan na to ang paghandom nga diin murpita nga magpaduol diha sa Ginoo. No? Busa, higala og mga igsoon, lain pangutana. Kung mubiya bata sa pagsimba, bot pasabot mo absin ba? Pangutana, nagpaduol ba ka diha sa Ginoo? Ang tubag, wala og dili gayud na mao ang paagi nga magpaduol sa Ginoo. Kung asa ka mo to akong giigno na tong miyagi, kung asa ka, igala kumigsoon, dili ganahan mo simba, kay kapoy ang imong lawas, basta madaog lang ang imong tiil. Adto gyud simbahan. Ug sa ingon niya na, wala mo tigaig higayon ang yawa sa imong kinabuhi. Daghan ka ng panahon nga natabos akong kinabuhi. Kapoy bigan, di ko ganahan ha. Akong giuber ka. Ug mao nang panahon nga nasuklan gyud nako ang yawa. Manang attack the devil. Sa grasya sa Ginoo may mo natuna. Tungod kay giluwas tas Ginoo sa iyang grasya. O ingon pa, busa magpasakop nga masinungtanon sa Dios ug suklan ninyong yawa kay kini siya makaritel pagdalagan gikan kaninyo. Ang pulong sa Ginoo nalatid ug napatik sa balan kasulatan makita natong mabasa Santiago 4:7. Muna igala og mensahe, dili na to tagaan gigayon ang yawa. Muna nga pangutana, balik ko na ko, kung muabsin ba ta sa pagsimba, mao ba na pamaagi nagpaduol ka sa Dios? Dili yun. Ay, absin. Basta magkaya si mong lawas. Igsoon. Kaya nga naman, ingon sa Hebrehanon, Kapitulo 10, versikulo 25, not forsaking the assembling of ourselves together. Dili na to biyaan ang balaan nga panagtapo diha sa ato kaugalingon. Dili na to biyaan. Sumusa number 1, higala ko og mga igsoon. Nga din maging closer kita sa Dios. Mayong buntag daytod kang Pastor Noy Pinalas uban kang Ma'am Nining once again.
Ingon niya may buntag, Pastor. Salamat, Pastor Noy, ug Ma'am Ning, ug imsab sa inyong bunga sa pagminalay. Jum magsidap ni good morning kanyong tanan. Og Pastor Noy, happy Father's Day. So it's on. Make ourselves closer to God. So tanaw na to, kung ang atong kaugalingon, closer ba sa Ginoo? Nga din ang atong handom, para ba sa Ginoo, dili ba para sa kalibutan? Kaya kung para sa kalibutan, parang nakikigilay ka sa kalibutan. Ayaw sa iyo pa ninyo sa huna-huna. Di na lang lugar ta mo trabaho, Pastor, sa kalibutan mo trabaho ta, para doon na tayo magamit nga hamugaway diha sa Ginoo. Kaya nga nabas pulo sa Ginoo ang taong tapulan, di pud pakanon. So balance, natay magamit para sa Ginoo og makapangalagad ta nga hamugaway. Mao ka na igala og mga igsoon, no? So number 1, seek our desire. No? Naay pangutana. If you are worldly in your desire, the Bible says, you enmity with God. No? Muna gingon sa pulong sa Dios. Ye adulterer and adulteresses, ye know not that the prince of the world is enmity with God. Klaro kay na? Whosoever therefore will be a prince, nakikigala of the world is the enemy of God. Giigon pa ganyan sa Bisaya nga, mga maluyibon, wala ba ka mo masayod nga ang pagpagigalaay sa kalibutan mao ang pakig-away batok sa Dios. Busa sa bisan kinsa nga buot makighigala sa kalibutan, naghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. So motong pangutana kaganina, igala po migson, under sa gitawag siya ga seek our desire. Nga region, if you are worldly in your desire, the Bible says, you enmity with God. Nakig-away ka sa Diyos. Busa igala og mga igsoon, seek our desire. Manayon ko ayaw sayaw pa. Igala og mga igsoon. Nga din, ayaw sayaw pa, igala ko migsoon. Ingon ni Ma'am Ellen, good morning Pastor Limbag. Naana siya nag-agi sa messenger. Tingali kasulod. Amot pagka, no? So busa igala og mga igsoon, no? Make ourselves closer to God. Saan ni? Seek our desire. Kay basin, manatong pangutana, nga if you are worldly in your desire, the Bible says, you enmity with God. Nakigbato ka sa Diyos. Busa igala kumigson, mga lagad tang naninuod diha sa Ginoo. Manayon ko ayaw sa iyo pa sa pagsabot. Pwede ka nga maningkamot nining kalibutan na pwede ta maningkamot aron aduna kita ay maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamugaway. Pero tanawa ang atong desire. No? Usahay ang mga handom sa kinabuhi nga muswag. Ingon ko lagi niyatong miagi nga puro na Lord ang pag-uswag sa kalibutan, pero subo po malandungon kining duha dili mayo. Una, mga tao tuluran niya akong gisgutan, pero ang pinakanindot mao ning ikatulo.
Una ang mga tao, grabe nga handom nga muswag. Gigamit ang gitawag siya mga illegal nga mga kaya gitawag siya drug lord. No? Ug kanang sugal. Praise the Lord, nga kamot nga maka daog. Siya gitawag na siya gambling lord. Pero why not nga madita maning kamot nga uban ang tabang sa Dios? Maning kamot aron na doon na tayo maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamog-gamay. Ug sa pagpangalagad sa Ginoo di ta mag-absent. Sa pagsimba. Munang pangutana kung nag-absent ka ba, mao ba na ang magpaduol ka sa Dios? Dili gyud ang tubag. Maduol ba sa Dios? Dili gyud. Ikson, ang pagpadayon sa pagpangalagad nga may kalipay, niya klaro nga kinabuhi, nga mukaon minom bisan unsang buhaton nga malipay ang Dios, mauna ang nakik-closer ka sa Dios. Naning kamot ka nining kalibutan aron na doon na kay maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamugaway ug sa pagpangalagad natural di ka mag-absent. Karon Domingo naman karon gigala kumigson pakusgi na imong radyo o ka naa ka sa gitawag siya uga higala ko og migson sa Facebook Live i-bluetooth na aron mo kusog ug ligo na human kaon o dayon aron excited sa pagpangalagad sa Ginoo aron more patang maging closer diha sa Ginoo. Ayaw tong pagpangalagad nga bisan ang anak nagaingon si tatay si nanay dugay nas pagtuo apan ang ilang kinabuhi walay klaro. Si tatay musabong naagapon sa gambling, si nanay mo inom na anak pag yun ang nakakita. So ayaw na karang klaro good make our self closer to God to take our desire. Ang ikatulo nga gitawag siya uga naay Lord naay muswag sa gitawag siya una ato gitanaw ganina ni uswag tungod sa gitawag siya ga sorry sa paggamit ni no drug lord daghan ta nakita ana pero daghan sang nangatikwang o gambling lord no nagtukod og pasugalan usab uban sa ning kamot nga manugal para lang mo daghan iyang kwarta maglabi imong pildi ana oy unya dayon sa diet patamad to usa lagi ka membro sa purpose tanaw lang niya matutan niya na din membro sa purpose ingon niya nakakuha man siya og 1,800 ingon niya nga ako ning gambling ang gitawag siya ga mail kay naay hearing yun nga number ug ako ning hurot kay dako kay ning ginansya oy ang piso man ito mag 400 ato nga panahon dili pa ni karong uso-uso karon nga naay payag-payag. Unyang sunod, igsoon, iyang giurot ang mail, gitawag siya mail 4. Mail 4 na lang nabilin. Guol kay siya, kay pagresulta, wala mo sulod. Bisan isa ang iyang number. Sunod na yun, igsoon, tawbi kay kana laging naalagi ana naalay mga tingog diya sa radyo o kaha diya sa gitawag siya uga kahanginan niingon man ang langgam nga sa iyong pagpaminaw 8-2-3 wala ko nilito ka para inyong butaran kaya dili ginamayo
Ang neta po igala ko migsoon, sultihan ko kamo. Tagtulo na may resulta. Ang netabo is wala man gyud. Nasakay ang duwa, ang isa wala. Di kay iya ra ba tong motong una niyang tatagan mo nang iya dayon nya gawas ko nung hearing 823 gyud. Nitingog pa gyud ang langgam, nga ang langgam gyud ang nagingon. Basta pangita sa piti kay iyang piti ko ng langgam kay wa man mo resulta. Kulang mag-isa. Ang sunod igala og migsoon ang kahitabo is kuha sa spitik, hangad-hangad siya, kaya dito man magpatugan ng langgam. Ikaw yung langgam, daw kay naglupad pa ang langgam, nihatag naman siya og ng number. Dili naman 823. 842, niningon pag yung sure. Kini kay sure, hurot ko yun eh. Sure yun naghurot. Bawi na gito akong pildi. Pag resulta karon kay wala mangyapon maigo. Kuha sa siyang pitik. Buang ning langgaman eh. Damay nung nga akong 1,800. 2,800. Ang neta po igala kumigsoon sa sige niya o hangad-hangad sa langgam, natamakan niya ang gitawag siya singalan ani kanang mungaan kay sugaro lagi kay naay daghang mahiniktan. Nasa mungaan? Iyagak pa ng mungaan basta kay unsay gisinggit sa mo di ba mo kuha na ang mga sunoy? Ingon sa sunoy, patakag patad, patakag patad, patakag patad. Ug hangtod na tamakan niyang baki. Anong tawag dagko bitaw kay tiyan? Basta tungod sa dako biya nagtiyan, basta ang tingog sa baki kay diog quits. Quits gyud ang iyahang gitawag siya og para unta sa iyang anak. Di na maayo igalak migsoon. Ganganong gapangandoy ka anak? Paningkamot. No? Gusto ka mo daw limbs, ikaw agay maalaot niya na. 900 ka combination, isa ray mo gawas. Gawas pa kung Kristohanon ka di ka angayan, anak. Hawa diya. Hurot yun na mong purol madugay. Iksoon, naay mo asinso sa praise the Lord. Kana paningkamot pa pangalagad. Kayo pulo sino, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mo naging pulong sa Diyos. Sundan pa rin sa Proverbs, a faithful man shall abound with blessing. Ang matinumanon nga tao, matinumanon diya sa Diyos, mag-aapaw, mag-aawas ang mga panalangin. Diyata! Ayun ang dawlims. Busa igala og migsoon, hoy Kristohanon kung nakadiya hawa diha. Kay dili na trabaho sa Kristohanon ang ingon anak. Kanang gambling Lord og unsa pa diha kun dili diha tas praise the Lord. Paningkamot dinhi sa kalibutan sa panginabuhi aron adunay maggamit sa pagpangalagad sa Ginoo nga hamugaway. Magamit sa pagkaon sa pamilya. Ug labaw sa tanan paningkamot nga matinumanon sa pagpangalagad sa Ginoo mo nang closer ourselves to God. Igala og maigsoon. So take our desire. Muna nangutana kita, if you are worldly in your desire, the Bible says, kung ikaw ba worldly ang imong desire, kabubuton ba na sa Dios? Paduol ba na sa Dios? Dili. Kay the Bible says is you enmity with God. Mao ka na igala og maigsoon. Busa make
ourselves closer to God. Number 1, seek our desire. Kumpara ba na sa Ginoo? Okay ang maningkamot diri sa kalibutan. Aron na doon na tayo magamit nga hamugaway sa pagpangalagad sa Ginoo. No? Sunod, number 2, seek our direction. Kung naa bata sa gitawag sa direksyon nga iya sa Dios, balik ta sa atong title, make ourselves closer to God. So number 1 atong tan-awon, seek our desire. If your desire is worldly, the Bible says, you are enmity with God. Nakik-away ka sa Dios. So busa tan-awa. Dili na mao ang pagpaduol diha sa Dios. Ang pagpaduol diha sa Dios, mukaon ta minom bisan unsa atong buhaton nato nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Walay problema ang maningkamot dinhi sa kalibutan. Pero sa panahon sa pagpangalagad, paningkamot usab higala og mga igsoon. Kaya faithful men shall abound with blessing. Panalanginan pa gyud sa Ginoo ang imong mga pagpaningkamot higala og mga igsoon. Mao na. Ug kun ang Ginoo sa Proverbs gyapon gasulti, kun ang Ginoo mao nay magpanalangin, the blessing of the Lord make it rich, and no added sorrow with it. Kung naa kay panalangin diha, nagkagubot mo, dili na panalangin nga iya sa Ginoo. Panalangin na or nakaangin man, dili na iya sa Ginoo. Igsoon, ang panalangin nga iya sa Ginoo, the blessing of the Lord make it rich, and no added sorrow with it. Igsoon sa gangina na mati karon, make ourselves closer to God. Seek our desire. And sunod, seek our direction. Sao ni Pastor Limbag? Kung nakulangan tas kaalam, mangayot tag kaalam sa Dios. Nga ingon sa pulong sa Dios, busay gala kumigson, let everyone of us need to find the direction of God. Let every one of us need to find the direction of God. Gikinahanglan ang matag usa ka nato mangita sa direksyon sa Dios. Busa seek our desire. Unsaon ni Pastor? Pangay tag kaalam sa Dios. Nga makatunong ta sa desire, nga atong desire naa sa Ginoo, o nga atong direksyon naa sa Ginoo. Ngayon ang James chapter 1, kung nakulangan tag kaalam, chapter 1 verse 5, if any of you lack wisdom, you should ask God, who give generously to all without finding fault, and it will be given to you. Nga sa ato pa kung ang matag usa nakulangan sa kaalam, kinahanglan mangayo siya sa Dios. Mangayo kita sa Dios, mangayo kamo sa Dios. Ug ang Dios maghatag nga dili mamuy-buhay. Higala og mga igsoon, kanimo kanako. So ang Psalms usab, higala ko mga igsoon, ang Salmo nagasulti usab. Salmo kapitulo 25, 4 og 5,
Ingon din show me your ways. Ipakita ka nako, o Ginoo. Show me your ways, O Lord. Teach me your path. Guide me in your truth and teach me. For you are God, my Savior, and my hope is in you all day long. Nga sa ato pa igala kumigson, ipakita ka nako ang imong mga alagianan, Ginoo, imong mga pamaagi, ang imong mga dalan. Tudluy ako sa imong mga alagianan, tudluy ako sa imong kamatuoran, o tudluy ako nga ikaw mao ang akong Dios, nga akong manluluwas, o ang akong paglaom anaa kanimo sa tibuok nga mga adlaw. Mao ni ang tao nga naga check sa iyang direksyon. Usa ka salmista nga gusto siya magpatudlo di as Ginoo. Usahay sa buong pamalandungon mga tao dili gusto magpatudlo. Masuko kung tudluan. Di gyud mo improve ang atong Christian life ni ana. Apan ko ng atong kasing-kasing tit sa ball, matudluan, magpatudlo, mo improve ang atong Christian life. Igala og mix. Og ang makaingon ini kadto ra yung tao nga adunay kasiguruhan langit paingon. Og matod pa sa salmista, sa balay sa Ginoo magapuyo ako sa walay katapusan. So klaro og tataw kayo nga aduna say kasiguruhan langit paingon. Igala ko migsun aduna kabay kasiguruhan langit paingon. Tuhui ang gugma sa Dios. Kay gipasandayag sa Dios ang iyang labing gugma nga ni kanato. Nga bisan luyo sa itong pagkamakasala si Kristo nagpagamatay alang kanato. Iyang gitanyag ang libiyang gugma nga ni kanato. Nga kinahanglan kita mo tuog mo salig. Pero di ka mo tuog mo salig mo dawat ni ini. That is a rejection of our salvation. Bosa antusaw niya ang mainit nga kalayo. Nga imong final direction sa tao nga nagsalikway sa gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross. Pero kung dili ka buot, tuho ini sa ligi ni nga maunay makaluwas ka nato. Aron maduol kita na sa Ginoo ug ang yawa wala na labot ka nato. Muna ingon din sa kanta, God is my Father. Kung ikaw mutuo mo salig mo dawat ni ini. May mo kang anak sa Dios ingon sa 1:12, sa tanan mi dawat, sa tanan mi tuo siya ngalan, kanila naghatag ako kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Bosa igsoon, nagingon ang pulong sa Dios. O bisan man na ito ang kanta, God is my Father, Jesus is my Savior, my blessed Holy Spirit is my guide. I'm new creation, the devil's no relation. Wala naging labot sa Satanas sa itong kinabuhi. I'm in the blessed family of God. O sa hinungdan, nga na nakasulod sa pamilya sa Dios, kay mituo ka, misalig sa gibuhat ni Kristo Jesus, ug imo kining gidawat, kay gitanyag kining ani kanato. Ug ang maka-enjoy niini katurag yung mituog, misalig, midawat niini. Busa itong unang pastor na ako'y pagtuog, pagsalig kung saan ni pagdawat. Gusto kong musugid sa akong pagtuo. Kaya imong gingon nga ang magasugid pinagis baba na si Kristo usa ka Ginoo gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas. Kaya ang tao pag matarungon sa Dios kami tuman sa kasikasi ang mamaluwas kay gipahayag man kini ang pagpahayag na lang ang kulang pastor. Busa tudloy ko o gitudluan ko. Yan ipakigistorya sa Ginoo heart to heart. Kung ikaw gusto ka magistorya sa Ginoo heart to heart, pakisulti sa Ginoo. Igna Ginoo. Ginoo, giila ko nga ako makasasala. Pasaylo ako Ginoo. Ginoo dawaton ko ikaw akong Dios ug maluluwas akong kinabuhi. Ug gikan karon ikaw na maghari ka nako in Jesus name. Amen. Isulti sa Ginoo nga matinud-anon.
kanana kay pagtuog pagsalig. Make sure nga tinuod kang nituog salig. Sa ingon niya na maging closer ka sa Dios. Ug sa nanana ka sa Dios, check our desire and check our direction kung naabas diha sa Ginoo atong direksyon. Sunod nga panahon ato ng tugbilo ng ikatulo. Higala kung mision kay wala na tayo panahon. Salamat sa Dios ug dalaygon kini Ginoo. Salamat sa tanan nga nagapamati karon nga adlaw karon nga oras. Magaputa. Dalay ko naglabing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga mo napatalinghugan. Kaniadto among gitanaw nga dili kami maghatag og higayon og lugar sa yawa sa among kinabuhi. Ug karon amo na pong gitanaw nga maging closer ang among kaugalingon diha kanimo Ginoo. Ug among gitanaw nga among i-check ang among mga handom. Kung naa ba kanimo dili ba dinhi sa kalibutan kay ang paghigala sa kalibutan sumala sa imong pulong pakigbatok kanimo Ginoo. Ug amo sang gitanaw nga among direksyon kung naa ba kini nga direksyon diha sa imong dalan. So mong gitanaw ang gisulti sa salmista, show me, Ginoo teach me. Salamat Ginoo dalaygon gid ikaw magpanalangin sa imong pulong nga nilanog karon aron dili mo sayang mo balik sa imong presensya panalingin ang tanan nga nagapamati. Ginatugyan giampo o gihangin salamatan ang tanan di kanimo Ginoo. Di ka lamang sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala kumigson kini higala kumigson si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron ang tanang tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagbahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong butag kini si Pastor Jenny Limbag mingon ang Dios pagapanalangin kanatong tanan.